back together. I must forgive you, and you must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Out of all the good we have, you only keep track of the bad. Though you knew I never really loved her. No, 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 no. Didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Forgive you, and you must forgive me too. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. But one thing that I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past back anymore. Two old friends meet again, wearing older faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts fell apart somewhere long ago. How are they to know? Someday they'd meet again and never need for more than reminiscing. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back when they were too young to know when love was real. But somehow some things never change, and even time doesn't cool the flame. It's burning even brighter than it did before. They got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love
like we used to feel way back when we tried. Something kept waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just me. She's back in this life and it feels so right. Maybe this time, maybe this time. Maybe this time, love won't leave. At ang oras alas 8:08 sa kagabihion. Not sure if you know. Welcome. I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have it, hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I'll say to the world, you're my every reason. All that I believe in. And with my heart, I'll mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it, hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. And tonight, you look so beautiful in white. Yeah, yeah. Na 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 na. You look so beautiful in white tonight. Every daughter's got a At ang oras alas 8:10 na. Hala, sulod lang. Magsugod taron taon. Magsugod ta, sulod lang sa payag. yeah, if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Yeah, yeah. She looks so beautiful in white. So as long as I live, I love you. We'll have it, hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, and this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Yeah, yeah. Na, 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 na. You look so beautiful in white tonight. Welcome mga kaigsunan. Kumusta mo ang atong maulan na kagabion? Sige pa bang ulan diha? Ha? Dere, gaulan mga igsoon, way hunong. Subabog na ho karon. Yeah.
Nindot higop mga igsoon og sabaw. You're still here. Higop tag noodles. Welcome mga classmate. Welcome mga classmate. Hala, sulod lang. Ayog ka, uwo. Sulod lang. Sa mga bago na naka-update ining inyuhang cellphone or computer pagka, naa ka mo nagtanaw, nagpaminaw sa Best Home Radio, programang Ormok Tambayan. Kiniga po niyong ubos na lagad, magubanta. Inyong classmate, inyong profesor, inyong alagad, tanan-tanan na. Adama ang inyong mga isgutanan karong gabi una. That it's you I need. Batod pa, ni Ma'am Elvira, basa ang yuta. Yuta lang yapon. See these tears that fallen from my eyes. Wish that I never let you go, baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling. Then you're around me. I feel different in your arms with the way you touch me. Last a lifetime, your love so true. And I never knew that it's you I need. All this time, yeah. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. All this time. All this time. Okay, mga classmate, kumusta? O diya karon mga kaigsudan, harita sa tuag mga hisgutanan karong gabi una. Una tamo padayon mga igsoon sa ato ang mabugnaw. Pabugnaw sa kagabion. Tindot no? Atong title na to ang pabugnaw sa kagabion. Di ba? Adi mga kaigsudan ang mga text hisgutanan mga contribution mga igsoon gikan sa to mga suki ug sa to mga classmates. Salamat kayo. Anya atong hisgutan taasa niya to hisgutan daghan man ni. Daghan niya tong hisgutan mga kaigsunan. Mga classmate? Ready na ba mo diha? Kaya pa? Kaya pang ay pag-ibalik ang 7 star. Balik mo na to. Bitan. Daghan na itong ispan bitaron. O niya, tagsa-tagsaon ng tani. Kay buntag, udto, gabi, bangigsoon. Abing birah, banat mga kaigsunan sa atong mga depensor. Way honong mga igsoon. Katawan ng mga depensor pero tindagan ng banat. Buntag, udto,
Sabto gabi. Way hunong. Pero sir, gini mga kigsudan, bisag unsaon pa ang kamatuoran musibaw, musidlak kayo. Bisan pag unsaon, bisag pila pa kabuok magtabang. Unahon to ni, hapon nadawat na ako mga kigsudan, may mga pangutan na kay dunggan ko ni nila sa usa ka programa na sa Dakbayan. Ba't naghahanap din yung programa sa Dakbayan, no? Ha? Di ba? Wakoy. Pagkadaghan din yung mga kigsunan, karon mo giba, napa ni unto. Unya, ba't pa di anak lain na pagsulay sa pagdipinsa sa nanimaho na baho na kaayong issues or WhatsApp privatization, public-private partnership. Sud sa 40 ka tuig na kontratang galaway ang mga langyong negosyanteng kapitalista. E perting lamia, 40 ka tuig ang amount, ang budget lang is from 5 to 7 billion pesos man lang. O niya, kaganina punta ko ng mga ikson. Mga classmate, matabas itong mga text. Salamat kayo. Salamat kayo sa itong mga classmate, labi na sa tuag Red Spartan Volunteers. Salamat kayo, makanunayon. Naghatag ka na itong mga kiiksunan sa mga panghitabo o mga hisgutanan sa Dakbayan. So, welcome o salamat kayo sa inyong contribution. Di ginahimo kung wala ka mo. Salamat kayo. Diyan pa shout out atong tagagidong pagtagad atong i-flash sa screen ng uy, ko kabasa na unsa. Basta ikaw na dunay iring na profile pic nabiin mo, di ba? Welcome. Next is Sir Joel Luzon. Good evening, sir. Tanawa sa screen ang inyuhang ng Sir Edward, sir. Good evening. Okay, then Ma'am Rose, good evening. Okay, medyo hine lang. Sige lang, VJ Ben, good evening. Moe ko. Kudit. Eko na. Okay. Okay na? Ayan. Sir Rodolfo, good evening, sir. Yeah, Ma'am Elvira, good evening. Si Ano, good evening, si Ano. Yan ng Ormocanon, good evening. Okay, tapos Sir Lizalde, good evening. Okay, Ma'am Elvira, long live the resistance, long live Ormoc, mga igsoon. Long live Ormoc, mga kaigsoon. Anya, Lado, Sir Alvin. Good evening, mga classmates from Isabel Leyte. Good evening. Uy, may gabidis na mga taga-Isabel, ha? Sir Rodolfo, good evening, sir. Sir Tere, good evening. Ato na itong i-compile na, sir, ha? Kanang mga nadawat na nato karon, no? Doon na tayo mga compilation. Ato ning i-schedule. Sir Tere, ha? Salamat gipon kayo sa mga paningkamot ni Sir Terry. Salamat. O niya. Okay, Sir Teddy. Good evening, sir. Good evening watching from YouTube. Shout out ko sa kapatirang Alpha Kaparo, Ormoc Council. Long live AKP Alpha Kaparo. Welcome. Okay. AKP Alpha Kaparo. O niya. Sunod is sa Ma'am Elvira. Shout out sa taga Isabel Leyte. Sa mga Corceles family, Surigao family, and Brihildo family. Good evening. Okay, I hope na pronounce na ko sakto, Ma'am Elvira, ha? Connection lang ko.
Kay in taon kini nga to ang upat na yung matam. Nya perti pang gamayan ni nga to ang founder. Shout out o sunod na to si next na to si Ma'am Pasensya. Good evening, ma'am. Good evening, good evening. Nya sunod si Ma'am Leonisa. Good evening. Si Red Spartan, ayong gabi. Ma'am Bibi, good evening. Okay, mayong gabi. Sa panikin siya pa kasi wala pa. Sir Jonabel, Ma'am Jonabel Elvira, basa ang yuta. Sir Roberto Abane, sir. Good evening. Good evening, sir. Good evening. Good evening, classmate na Roberto, classmate na Juliet Alcala. Good evening, good evening. Tisgutan na to ang taripa sa city. Oops, uy. Tika gitu, Ma'am Juliet. Katag na juga sa kung nahuna, ma'am da. Kadiyot, wata. Wata. Ako i-PM ni mo. Sige lang, i-PM. Sige, unsay PM ni mo. Okay lang. Classmate na Christopher, good evening. Next is mayang gabi, classmate na Boss Edwin Codilia. Good evening, sir. Okay. Classmate na si Reden Dihanyo. Okay, I hope sakto ha. May pag-ibalik ko noong 7-star. Good evening. O niya, classmate na Maribel Cordero. Good evening. Tapos, Genesis Mayong gabi na. Good evening. Genesis Martin Idulantes. I hope sakto. O niya, matupang yan. Baho! Hilom! Sugdan ding yan. Good evening. Okay, next is Cheryl Montalban. Good evening, good evening. Confident kayo sila, Brad. Kay muhatag man sila kada butantig 1,500. Parehas sa niaging eleksyon. Sige lang. Sige lang. Okay na. Sige lang. Hinihini lang po na. Bahala sila ha. Hinihini po na sa to total na may Ginoo ba? Ginoo ra magbuot bisag kung saog paningkamot sa tao kun dili ihatag sa Ginoo, walay mahimo ang tanan. Bayang gabi gikan Sir Eric, classmate na Eric. Good evening. O diya si classmate na Vicky. Classmate na Vicky. Good evening, ma'am. Nya katapusan na to sa tong pa-attendance classmate na Luisa Sakay. Good evening, ma'am. Good evening. Okay, welcome. Oy, napay ni Apas. Kinsa ni Apas. Ang ni Apas mga kigsunan Sir Ama Maria. Ama Maria Sairi, good evening. Classmate na Maria, good evening, ma'am. Classmate na Leti, good evening, ma'am. Kapag yun, si classmate na Chris, good evening. Unsay may ikasulti ninyo about sa super barangay Sirius barangay. So, super barangay. Ito dira. Cheryl Humawas. Cheryl. Saan ni pagbasa? Cheryl. Okay, good evening. Okay, din nangabot ng mga text kaganina pa gini. Sige lang, text lang gyapon, text. Kung dili na to ni Okay. Sige. Okay lang. Okay. Sige. Dahil ta mga kigsunan, mga classmate, dirita. Text lang ng text, PM lang ng PM, nya katunggo na mga comment. Diri lang sa comment section na to, mga ka-classmate, mga kigsunan, mga ka-classmate man. Classmate! Sir Pio, atong katapusan atong mabasa karon mga kigsunan. Welcome, sir. Ayong giveaway ba, classmate na Pio. Sir Pio, classmate. Okay. Karong gabi na mga kigsunan, nagkatag-diskutan niya, napatoy special mention about sa baning City Health na to na doon na makunoy taripa niya dili gikuno kinaagi to ebidensya na naagi di bayranan mga kigsunan na naka-line up na pero dili kana moy atos guta na dunay taripa
kundi ang good news. Kay kanagod mingon man gud dayon na ay gastuan man na, siyempre natay gastuan manimo na palitaan na. Doon ay compromise. Okay? Kana sa tong unahon kay request ra ba na? Ah, ah, ingon imo BFF Brad kay ngilngigan daw maminaw. Ngilngigan daw. Di ator ni butang ni si Mama Maria. Ngilngigan daw maminaw ang red team makadungog og word na PPP. Siyempre, kinsa bugid ang ipasabot na kita mo wa makauyon sa word na PPP. Babae pasabot. Well, kung kinsa mo siya makauyon mga kigsunan kung ang meaning sa PPP is pera-pera pre. Isa may makauyon na magkapaminaw tag PPP niya. Pera-pera pre, pera-pera lang. Sila ganahan siguro sila ng PPP. Pera-pera pre. Kita di ganahan na ng pera-pera pre. Di ba? Di ba mga classmate? Kita higipangutan o ngilngigan ta kung makadungog tag PPP. Kinsa may di ganahan, kinsa may ganahan. Pera-pera pre. Para-paraan pre. Diba? Kamu kuno ganahan ba mo maminaw ng PPP? Para-paraan pre. Sila po di po sila ganahan ko ng PPP. Ang ilaharag ko do mga kaigsunan kay feasibility study. Nagana na to may isgutan, no? Tungos kadaghan ba? Ate diretso ta. Again padayon lang text ha. Number 1 kaganinang buntag ko mga unahon taning buntag ha. Kay si tawagan ni. Kanina pa taon ning text ang alaw na kurenta nabot niya di mga alas. Anyway. Matod ba mga kaigsunan usa ka guest sa programa sa Udto ni hapon. Udto ni alas 12 ko no. Matod pa usa ka guest gitang hingadlag Engineer Fulton ba? Fulton? I don't know ako kailaan niya wa makaabot ani. So mo na mangutan ako niya Fulton, engineer ni siya. I don't know kung siya sa Urwasa, siya by head. I-type lang palihog kung sa akong question, sakto ba ko? Kaya pwede man ko masayo. Engineer Fulton. Sakto ba? O niya, engineer ba ni siya? Siya by head sa Urwasa? Text lang ninyo niya. Matapang Elvira, sa bagod yung ngilngigan ng 40 katuig. Yes, gikang classmate na Eric. Engineer Fulton. I don't know kung sa first name niya. Basta mo ni gibutang. Masa ko guest. Og batod pa ang Urwasa na sad. So pila na ni sila kabok? 5 ka konsihal, 2 ka depensor, ikatulot tong import to layo mga kigsunan mo. Sa mo bira-bira magyapon do. Mo man toy kuan boss nila. So 5 plus 2 plus 7 8 na. Plus kini si Fulton. Musuway na po nagdepensa ato na sa tanawon. So kung gipungutan na so may imong nakatunan Brad mo ni ilang gihatag mga igsoon. Matod pa dako og katabang sa Urwasa ang increase. Minaw mo ha? Ako nindot ni, muning ako ning review og mas buntag. Dako og katabang sa Urwasa ang increase. Like sa pag-purchase og generator sets, rehab sa mga transmission line. Transmission line ba di gyapon tawag nimo anang gigamit sa Urwasa?
Usually no sa ako alang magunahon na og transmission ng kuryente pero tubo transmission line gyud na mao siguro. Di man ko engineer. Oh, di man ta pareho ng uban niya. Oh, magpaka-engineer ka bisag dili. Rehab transmission line sa mga barangay o sa mga computer sa office. Okay? Magamit gid siya kay systematic na ang pag-download sa atoang budget. Wa man maghisgot siya lagi na bangkarutang ruwasa. Ha? Wa man lagi siya maghisgot na bangkarutan ng ruwasa. Pero matod pa sa mga defensor, bangkarutan ng ruwasa. Unya diha po ang ilaha pong unsa ni siya diha? Manager. Sa ruwasa niingon po na tama nakapalit man mig generator. Palit man gani mig mga kinahanglan ng opisina. Nya dako kundong ikatabang ang increase. Dako ikatabang nila. Dako ikatabang nila sa ruwasa mga igsoon ng increase. Nakapalit mo ko ng generator. Ha? Nagpalit mo na sila eh. Nagipang-rehab ko nila ang mga linya. So nakapalit sila generator, gipang-rehab nila ang mga linya, nakatabang nila ang increase. Oh. Sumatod pa, para nako mangigsoon, kaning pag-repair, generator, so guman pa, nakatabang ang increase mga kigsunan. Ang question diha, pila man gyud? Pila man? Kaya nga naman nagbula-bula man ang mababa ni mga defensor sa City Hall, kini mga swildado sa City Hall, namatod pa lugi. Engineer Fulton, sir. Kapag ako ba, sir, anong maingon man ng mga kauban ni mo sa City Hall, sir? Ha? Nanlalugi ang ruwasa. Unsaon, unsa to katong usa ka interview sa inyong kauban diha. Mingon ni aksyon magbaliktad ba? Gigs aksyon og kuhag gustong makakuhag suporta niining plano nila karong public-private partnership. Niining plano nilang pagpailawom sa ruwasas kamot sa langyong negosyanteng kapitalista. Gusto nila justify matod pa unsaon kuno pag-improve. Nalugi man. Sir Fulton, sir, tubag ako no palihog. Kaya mong tubag dire, sir. Nakapalit mo generator, nakarehab mo og transmission line, di ba? Ano masulti rin? Nakapalit mo computer para sa opisina, mga gamit gyud siya kay systematic na pang-download sa inyong budget. Nangalugi man kuno, sir. Asa may tinuod ninyo diha? Ha? Ikaw na nagsulti na nakapa-improve ang increase o ang nisuor ang imong kauban ra sa City Hall gihapon, kauban mo niingon na nalugi mao na kinahanglan og langyang kapitalistang negosyante. Kaya ang justification ninyo, ha? Dili kaya. Dili kaya. Ang justification, lugi. Munang kinahanglan og private partner. Kinahanglan og kapitalistang langyaw na negosyante. Kaya lagi, lugi. Imatod pa sa manager sa Orwasa. Nakahimo man kuno sila, mga kigsunan, sa pag-rehab sa mga paninya. Sige na lang. So, ang ato na pungutan na, pila man gyud, sir? Ugon sa magitinuod, lugi. Ha? Alkansi ta? Na mo'y gipakatap mga kaigsunan, na mo'y rason para mailalom sa kamot sa langyaw negosyante, kapitalista ang ruwasa, para mailalom. Lugi man. Alkansi man. Ha? Mo ba? Paspasan na to di gamay ha, kay daghan ba ni? Ah. Matod pa mga kigsunan,
Kinahanglan i-improve. Paminaw ma? Kinahanglan i-improve ang mga existing linya. So kining tanan matagaan og katumanan unlike before. Kaysa general fund rata nakakuha or nata makakuha. Karon na atay magamit ang orwasa. O di na pod. So karon mga igsoon, na po'y magamit. Na po'y magamit kuno. Ang orwasa mga igsoon, mo kuno nag-increase sila. Na kuno sila magamit. Sa ato pa wala na lugi. Ang gihisgutan lagi niya, improvement. Improvement na gyud. Dili lang siya pag-rehab. Ang primero niyang gisgutan, rehab. Karon improvement na gyud. Nga anong malagi ng mga defensor sa City Hall? Ha? Tingon ko, with due respect and general Fulton, sir, sige na sila gaob kay kanimo siguro. Mas dol-dol magina sila sa lungag, mas dol-dol magina sila kasing-kasing, sir. Murag makaingon ko murag mas nag-istorya gid sila kay kanimo siguro. Kaya nga naman importante man ni mga kaigsoon, take note nga nung importante ni it's because mo ni justification nga no na ipailawom ang ruwasa sa langyong kapitalistang negosyante kay lagi lugi. Kay lagi alkanse mga kaigsonan. Kigipangutana man ni nato ka nag-increase man ta. Nag-increase man ta karon. Dili pa di kaya mingon dili kay lugi mga igsoon. Dili kaya ang improvement kay lugi o karon. Engineer Fulton from Orwasa ni sulti mga kigsoon. Gipaminaw man ni sa itong mga kigsonan niya. Matod pa niya, daghan daw gihimo. Wait. Nambak na noon eh. Ha? Ano to? Dira. Taas mo guni. Kinahanglan i-improve ang existing na linya so kini matagaan og katumanan unlike before. Sa una kuno general fund karon duna na sila kaugalingon na pundo mga igsoon. Surnod nunid na di unta. Base sa ilahang kaugalingon na records, nunid na unta mga kaigsunan. Kining plano nilang ipailaw mga ruwasa sa langyo na mga kapitalistang negosyante. Wa na unta ni mga biding-biding pa. So sa may gasol tinuod ani? Ha? Kisa may gasol tinuod mga kaigsunan. Sunod mga igsoon, matod pa. Sa ordinansa kuno mga igsoon, ang increase is 5 years na ay possible increase. Sa ato pa, kada 5 years di ay mga kaigsunan, mag-increase ang orwasa. Okay. Next. Ang gitrabaho karon, Fulton gyapon ni nagsulti ha. Kini mga reaksyon ni sa ato mga kaigsunan. Ako na lang gisawares kay daghan man kayo magsige tagbasa. Ang giaproban, ang gitrabaho kuno karon sa PPP Center kay ang feasibility study wala pa may giingong schedule anang bidding. Bisan ang feasibility study mahuman within this year kay daghan man daw sila gitan-aw mga classmates. Muna kumingon ko murag ginis Fulton murag layo ginis luwag wa ginis magkakuyog-kuyog siguro. Wa mo ko kailan niya pero sa akong gi ko murag layo gid siguro ni ngano makaingon ko medyo layo man ang iyang tubagan mga igsuon. Kining tinubagan ni Fulton mga kaigsunan mo pa man ni ang unang hugna sa mga tubag mga kaigsunan. Outdated naman niyang tubag. Dili naman ni haom kay mga tubag mga kaigsunan sa 5 na nangagi. Mo na to'y advance. Ang iyang feasibility study, amot lahi siguro ni feasibility study ni Fulton, lahi po itong gisulti sa mga konsehal mga kaigsunan. Ha? Ano naman, ang iyang feasibility study, wa pa man na human, ang gisulti atong 5 ka konsehal, human naman. Munang wa ni kabantay, wa ni kibalo ning tawhana or basig ni iyang study.
Basig lahi managlahi na feasibility study ang atong gisgutan. Ato ra ni siyang excuse siguro. Basig sa ilang pag-meeting wa ni katunga mga igsoon. Muna na mga kaigsunan. I'm sorry ha, wako kailan ni engineer pero ari ko sa iyang sa iyang function diya sa Ruasa, I assume na siya manager kasi siya mag-interview. Unsay rank ana nila diya, I don't know. But dire lang ko nakatawa sa iyahang pagsulti na ang facility study mga kaigsunan. Mahuman ko no within this year mga igsoon, mahuman pa gani sa tupawa pa nahuman. Sumurag murag asa man ni si dapita na mabuta. Mato pa classmate na Joy, absent siya siguro sa meeting. Absent ang Ruasa mismo, absent sa meeting. Gawa. Sana sige ba? I mean, kung nakaibaw pa na to siya sa mga gipang tubag, atong 5 ka konsehal na nag-una niya, siguro di na siya motubag o ginana. Naman ka, ang tod karon feasibility study pagyapay gisgutan niya, i-bidding na ta. Mura ba siya? Napat siya sa chapter 1, kita na number natas chapter 67. Diba? Feasibility study lang gihapon. Ha? Hantod karon feasibility study lang gihapon siya. I-bidding na ta. Ha? Maganda sa kibalo, amot asa ni siya butang. Ha? Diba? Pato na mahuman ko no within this year mga igsoon. Unsa ka ning studyhan iyang imo? Amot, man gud siya paapila atong bitono. Wala gani siya paipila sa investors conference diha ba ni siya? Buka dungog mga classmates. Tapos katawa ko ning Joniterio. Pa keypad lang siguro ang cellphone na kita. Hindi pagbindo nga. This is nothing personal. Okay. Hindi lang nakakatawa lang ko ba. Naman kita, nanata sa chapter 67, mga kisuna. Bidding na ta. Ang combative bidding. Okay? Ang tubag sa inyong defensor, why bidding? Kita, nagsigit nagdumbol na ay schedules bidding. Ha? Pero ang ruwasang feasibility study lang gihapon. Ay, lo, tawag iso. Oh, sir, para nimo sir. Mahimo mag-review para di mo para pagkabantay ka sir. Nawa na ng feasibility study sir. Bidding na labanan karon sir. Labanan karon bidding na. Ang pangutana karon nagipangita nato exemption sa bidding sa Orwasa. Wala nang paano nang natawag gani feasibility study. Sir. Para nimo sir. Amo ipakita na bidding na. Dili na feasibility ang labanan karon. Ang ipangita karon COMELEC exemption na. Ang nagsulti na inyong konsehal mismo sir. Unya ikaw kay department head man kuno kaingon diha ubos ka ni. Boss ni nimo, konsehal man ni, elected official man ni. Ikaw appointed man ka. I don't know kung career ba siya unsa wa na ko kibaw unsay organisasyon ng Orwasa. Okay. Paminawa, Sir Fulton sir. Feasibility pa ba ni sir? Paminawa. Kaya tong mas maayong magdungan ta sir og cut-on. Okay? Ay, mong boss po di sir. Nay.
Kita ka, sir? Imong boss ay si ha? Vincent Ibnas, boss man na nimo kay siya may city admin. Minawa, sir, ha? Monitoring board composed of the LGU. Wala pa diri ang bidding kay ang kini sa po na may pangutana niya isunod ang pangutana ning about sa bidding. Wow, this is Minaw. a very interesting question. What will be the effect of the election period in the bidding process? This will be answered by Dahil nakatawa, oh. Oh, paminawa, ha? Sir. Sir. Fulton, sir. Urwasa, paminaw. Election, what will be the effect of the election period into the bidding process? Wa na gyud nakabutang diyang ha? Wa gyud nakabutang diya sa feasibility study bidding na na. Ha? Wa gyud nakabutang diya. Sa atong paminawon, sir, ha? Paminawon na to. Oh, Hi, sorry. Attorney Yes, yes. Bennett Pungos, please. Sorry. Oh, boss na nimo, sir. Amo na nimo. Thank you, ma'am. Good afternoon once again. The PPP Center has already requested an exemption from the election ban for this project. And we are actually waiting for advice from the Commission on Elections with regards to this request for exemption. Note that the PPP Center in the past had obtained exemption from COMELEC for PPP projects being assisted by the PPP Center. Klaro, sir, ha? Klaro kay sir. Okay? So, ang labanan karon, sir, mga classmate, dili na ng feasibility study, human na ka na magigsuon, 5 ka konsihal ni sulti na. Ha? 5 ka konsihal ni sulti, human na lagi ng feasibility study. Ag-iphan magay matong konsihal na babae niya. Di ba? Pila ka pages, mga classmate, matot pa tong konsihal ninyong babae diha. Pila ka pages? 800 pages. Si Sir Fulton sa Urwasa, mga igsoon, nag-feasibility study po siguro ni Sigiya. Ha? So muna mga kigsuon, nakatawa ko kanina, ko marating chapter 1 pa ning nabasahan, chapter 67 na ta, padong na ta chapter 6. Tapos skip lang kung ta sunod chapter, diretso ta 70. Ay. Sige, sunod ta. Kung tinuod nga i-privatize ang Urwasa, wala na unta mi. Gilisan na unta mi. Makatawa. Lain na pong dipinsa mga kigsunan. Ha? I-refresh, Brad. Basig nalag si Fulton. Ha? Kini mo matud pa kung na-privatize kuno ang Urwasa, ilisan kuno sila. Sayop na. Una. Number one pagid mga kigsunan. Di mahitabo para nako di mahitabo mailisan. Nga naman. Kay sila man ang lokal may mas nakibaw sa lugar kaysa nila ng langyaw na negosyanteng kapitalista. Example, Prime Motors. Wa may nabadi Prime Motors din sa Urmugwa man. Kung sila makadto sa bidding, gipanag-iya man ni sa pamilyang Villar. Okay, pinakadato sa Pilipinas mga igsoon karon. Although mingon na sila, nawa na sila, kuanan na nila, diversified na, pero kay bawat na ko taon sa tinuod mga kigsunan, ilang gihapon na. Kung sila magkadaog, magkuha di sila ilahan itong mga tao parang dire sa Urmog Mangson, wa man nakibalo kung saon. Simple ra kayo. Gisulti na mga kigsunan. Diha mismo si Imnas, unsay isulti niya? I-turn over ang mga facilities. Facilities lang din na, di niya pilon ng tao. So puhon, sir, posible hindi gyapon ka matangtang. Sir, kung imong qualification, mo match sa qualification po sa
15 mo daog na bidder. Kung mo daog na bidder diha, ang prime motors, unya ang ilang qualification mo, muhaom ka, ay dili ka matangtang. Ang problema, base silang qualification, dili ka qualified. Di ba? So, ginanaro na mga kigsunan. Tigyan na ng text eh. Mga to na to, diya. Oh. So, na sir, dili na ikadipinsa na kung walay privatization, kung tinuod na i-privatize, nailisan na mo. Dili. Posibleng dili mo mailisan. At I'm sure, dili gid mo mailisan. Kaya na mga langyaw man awa man nakibawon sa pag-operate. Mo bitaw na daghang mga nanghitabo ng privatization sa ubang mga lugar. Magmuhat kog example, alam ka bala ka. Atang ilang diri sa tong programa na na-privatize o na ilalom sa public-private partnership. PPP, dili ng pira-pira pre PPP, na ilalom sa PPP, Public-Private Partnership, na mga lugar na nagkaproblema sila. Instead na mo maayo, munindot ang serbisyo, nagkaproblema. Kigidalaman nila ang mga tao, gikan sila ginunog pag-abot diya, dili man maayo ang serbisyo. Nang ako, kibalo ko, or sa akong unahuna, kung wise, ug mga maayo gini mga tawhanan ng mga management or mga negosyante, and I'm sure, mga maayo ni, kanang dato ko ni, maginahinay na sila ng pagpanangtang sa mga tao sa lokal. Kaya mo man ay mas nakibalo. Of course, mga department head, mga head, supervising head, gikan gis Manila. Pero, ang mo trabaho sa lokal, kamo gihapon. Muna dili na sulti, dili na sakto nga napang manlaging orasa. Gihapon na. So, muna lang ni mga sorry. Makatawa to mga kiksunan mo na. Matod pang Attorney Bennett Punggos mga igsoon, bidding na. Nag-request sila og COMELEC exemption sa bidding. Yang ruwasa in town, feasibility study pa lang. Ato pang Sir Joy, nahulog po siya sa banga, Brad. Ayaw po si Joy, laom-laom po ng banga, batamon na. Sige lang, ihahapon na. Kuhaan po taon ba? Ningkamot po taon siya. Okay. O diya, batod pa mga kiksunan, diyan lang yung text na to, lain na po na eh. Lain na po. So, grabing banat no, banat sa buntag, banat sa haod to, pero banat sa gabi. Ginaning blue team mo, grabe mo banat. Ilubong ko tamang iso. Mga classmate, kita mo, kung sa barko pa ni, nag-atake na to. Mura sa dig mga kigsunan sa panghitabo ron sila yung nasod, no? Mura sa dig ito nangitabo. Murag David and Goliath mga igsoon, no? Nangitabo karon sila yung nasod. Mao po niya ang atong sitwasyon karon. Grabing atake. Programa nila sa buntag, udto, gabi mga igsoon, para na gid makalimot mo. Tindaghanan ng tabang mga kigsunan. Nabalaing reaksyon mga kigsunan, matod pa ni gawas ko to pud ni sa laing programa na pod. Grabe programa. Laing programa na sa mga kigsunan. Gano ko nung wala sa programa sa Red Team ang suhulan pagtaas sa presyo. Suhulan pagtaas sa presyo gasolina sa uban pa. Kadugay naman na to guys. Paminaw ro mo dili. Amo na diha kadi mo minaw. Pananaw sa modern di ba? Lihok mong gani mo karon. Lihok oy. Bisag di pa ninyo ang kunon, lihok mo kay apektado mo. Kay sige lang mo baliwala, sige lang mo pabungol-bungol. Gingnan mo sa mga ormokanon kalisod mi, di mo motuo nga naman taas man kay mo. Di naman mo katugpa. Galutaw mo sa hangin. Mo na kung gingon,
ang kuna na lang ninyo, di lagi na magsilbi inyong palisiya na musunod ta sa Cebu, musunod ta sa Manila, musunod ta sa Makati, musunod ta sa Bulacan, di lagi na magsilbi. Mabian ang mga rumukanon. O karon din atras sa sad mo. O si atras mga igsoon, bago lang ay. Init-init pang balita mga kaigsunan, matod pa si Mayor Richard Gomez nagmeeting sa Price Control Coordinating Council kundi nakahimo og price ceiling, nagpakita na dunay gibuhat ang LGU mga kaigsunan. Muna sa kuno ning gihimo mga igsoon. Ha? Ka-price ceiling na po sila, meeting na po sila. Ha? Kay kuno mga kaigsunan, naa sila gihimo sa kamahal sa palito. Unsa may gihimo nahangtod karon mahal man gihapon. Unya karon mga kaigsunan, nabuking pagid nato. Nabuking pagid nato. Na ultimo ang slaughterhouse mga igsunan, ang ihawan ang ato ang kaugalingong pampublikong ihawan mga kaigsunan. Gusto na po di ay public private partnership ni Mayor. Grabe ka, Mayor, ha? Karon mahal kayo, nagplano pa ka na, ha? Kamahal sa karne karon tapos nagplano ka pa na. Grabe ka, ha? Ha? Sumao ko do mga kaigsunan, nagpatawag sila meeting, gasigi sila meeting, hantod karon gasigig meeting ay. Ha? Pwede matod pa wa kuno sa plataforma. Sige mo mong panghilabot sa plataforma sa Red Team. Sige mo magbasa. Ako pa ninyo. Magsige mo paminaw diri. Ay mo sige pangutana diha. Ari mo pangutana diri sa ato. Pagpaila mo dili kay sa basta taon ni mga abot mo diri puros man sa mga dami account. Ayaw mo kauwagot pangutana ro mo diri. Pagpaila mo ako ang communication officer sa City Hall. Mangutana ko ninyo, ano ragunin tao? Di ba? Mga classmate, kung di ko takatubagot, edi assignment. Oh, simple. Ah, kinahanglan mo itubago na to. Di ha? Hindi ko takatubag, di assignment na to na. Sige silang panghilabot sa plataforma. Ilang kaugalingong plataforma, mga kison. Huwag gani kasuwat bisag usa. Ha? Plataforma di pang daot mo lang niya pero may magdadaag projector mga igsoon magpakita to adito si Ondo nagibuhat dito sa Yolanda never again, di ba? Ha? Ultimo ang sani kanang mga karaan na kayong video ipabutang sa Senado ipabutang mga kaigsoon si Pacquiao og si kisa ni Espinosa, Kerwin mga igsoon. Hala gipakita mga igsoon. Hala gipakita mga kaigsuonan para gyud sa man plataporma na ninyo na si Kerwin ang inyong himong ambasador. Mga record ninyo sa inyong kaugalingon na matud pa pagka anti-drug crusader, pagka peace and order ang inyong plataporma, ay ang inyong ambasador mga igsoon, si Kerwin Espinosa. Nga makaingon magkuha na, tanawa na sila mga pages. So, ambot lang gitangtang na siguro ron. Ha? Kana ba nilahang pages ba silang sibianan ba? Kana ba magpaingon na patas pero dili tanawa diha lilia di ba naas Kerwin diha gisige balik-balik. Oh. Hindi mo nang moingon ko na ilang idols Kerwin Espinosa, ha? Ha? Ibutang sa tunta nila na ilang gipangkiha si Espinedo, gikiha nila si Leraga, gikiha nila. Kat dia patay police woman, di ba? May police woman patutulungan ni Kabuki pangkiha. Ha? Nibong ta mga kaigsunan ang drug crusader
ang peace and order kuno ang prioridad nila mga kaigsunan. Ha? Si Kerwin Espinosa gisigin lagbalik sila pages. Tapos ang mga pulis na nanakop ni Kerwin nga igsuon, ha? Gipasaka ano kaso? Malibog atong kutaw ni mga kaigsunan. Ha? Asa man gid ta makapusta ni Buseng? Buseng, asa man kita nakapusta ni Buseng? Ha? Asa man kita? Ha? Iso mataning kalaki ha. Oh, sige lang. Huwata lang ninyo. Ipangbalik lang gid dato di tanan, di ba? Ay, sa na pabuton ba? Oh. Ipangbalik ra tanan. Kana bang medyo ato naman ni expose no si Kerwin o si Pacquiao kato ilang interview sige nila pakita tanawa ron iba gihunong pakita ng ano pakita yun ang gitang gitang na no sige sila pakita ato paton gumudag mabalik na po aton nang balik magisodan di ba malingaw mo ani maling mo so niya nagtasar ba ni sila panghilabot sa plataforma sa red team yang ilaha wala sila kapakita okay wag na sila kapabar sa gusa mangutana ko ninyo tagay ko og konkretong programa peace and order man yun ayaw ko tagayan ng palit-palit og mga support sa police mahimo man na bisag kinsa masakinan mahimo man na bisag kinsa programa batok sa peace and order so sa pag-abot ni Kongresista Lucy Torres Gomez 2010 ang tod karon o sa mambalaon nun na iyang napasasak sa Kongreso batok sa illegal na drugas. Ha? Sige kay, at least makibarumi kung naa. Ha? At least makibalumi. Kung naa di ay di, nindot, at least nakibalumi na naa di at na, di ba? Programa. Bangay iksoon. Dahil man ang manghatag, dahil man ang programa is programa, program is program. Unsa man balaod nun na naipasar. Ha? Pwede mo makatubag sa comment section mga iksoon. Sa pagkadaghan sa problema matud pa sa drogas mga igsoon, and they are anti-drugs, they are anti-drug crusader mga igsoonan, grabe good. Ha? Sila gyud kuno nakawagtang mga kaigsunan sa droga sa ormok. Bisan pag na mga balita na dunay ipangdako pero wagtang gyud gihapon. Bisan pag dunay pag umangkon sa depensor mga kaigsunan gidakop mismo pero wa lang kuno gihapon. Nga dili mo tuo ang Ormocanon kay adto man kuno sila sa Sibianan na ilahang kaugalingong muy gustong tuhuan. Mo nang bisag gibalita na pag umangkon sa usa ka depensor bangigso, why mo tuo kay lagi kuno bias man kuno ng uban sila ra madili. May dakop sa mga empleyado City Hall, wa lang gihapon mga igso. So karon mangutan na taon may agi. Peace and order maka. Nana ko nangunta na peace and order. Kaya kung yung angkonon mga kaigsunan na wala ang problema sa drugs, mangutan na ako ninyo. Kinsa man, be, tubagan ninyo be. Nga tong wala pa si Duterte, wa pa mo kalingkod. Kinsa man ang numero unong problema sa drugas sa Dakbayan, sa Ormoc o sa tibuok 4th District,
isulti ko no be. Isulti. Wa naman na diha. Kinsa man, inyo man ang suod. Sige man ninyo balik-balik nag-play diya sa inyo ha mga web, sa inyo ha mga accounts diya sa Facebook. Kinsa man. Ha? Ang number one, public enemy number one, drugs, mga kaigsunan sa 4th District, ni atong panahon na matod pa ninyo, drug capital, ang Ormoc City. Kinsa man. Wa gani ko kadungog na mo-mention mo sa pangalan ni Kerwin Magsuon. Wa gani ko kadungog na sa kongreso ni Hora ni isang kamot si kongresoman ningon mag-privilege speech ko. Ini budget hearing. Yes, ma'am. Congresswoman from 4th District of Leyte. Yes, this is a public hearing. Mr. Policeman, I want you to know that we have a big problem in the 4th District of Leyte. Because we have a drug lord by the name of Kerwin Espinosa. Chief of Police, the PNP, sir. Diba? I would like to inform you and please help us fight this drug lord, sir. Because me and my husband is my chief of staff. My chief of staff, my husband, sir, is a anti-drug crusader. Anti-drug, the drug crusader. Abti ka si Rodolfo, classmate na Rodolfo, drug crusader. Drug crusader. Drug crusader. So, kusahan ko ninyo na maligya ka. Para yun. Mr. Chief of Police, I want to report. Please help us. Because we are anti-drug crusader, I went to eradicate the 4th District of this drug lord by the name of Kerwin Espinosa. Asa dapitan na makikita? Asa dapitan na tumakitaan? Naawala. Bigaro na nato naawala. Bisag gagamay lang na pagbaro ni Madam Dio Kongreso. So sa 12 karuig mangigsoon. Ay man. Wala. Hala, sige. I-atras na nato. Ingon madayon, di pa man mayor. Di pa mayor nga kumbana. Ang kumbana na panahon na chief of staff pa man ako. Chief of staff man ako akong bana. Di pa man mayor. So wala pa may labo sa Ormoc. Unya kay ang drug lord natong disgutan naaman sa Albuera magpuyo. 4th District magyapura. May una sa wa mamilabot sa 4D, wa mamilabot sa Albuera. Tanan walay labot mga kaigsunan sa drugs na hisugutan mga kaigsunan wa gyud sila labot. Unya karon kumusa ka sa entablado peace and order kuno ilang dala mga kaigsunan, peace and order kuno ilang pinakakusog mga kaigsunan. Kamo din naminaw niya nakaban man na. Panahon ni Kerwin wala kuno sila labot mga kaigsunan sa Ormoc kay wala sila police power. Panahon na diha pa siguro galakaw-lakaw pa way labot sa Albuera kay wa sa sila police power kay dili sila mayor, kongresista sila. Unya kung makasaka entablado maingon dayon mga kaigsunan, peace and order, drug crusader me, anti-drug crusader me. Grabe kayo inigsaka sa entablado pero niglakaw mga kaigsunan atong panahon na. Atong panahon naglakaw-lakaw pas Kerwin bagigson. Haay man ni sila.
Ha? Asa man sila? Congresswoman, diin ka man. Niya to panahon. O sa may gibuhat nimo? Ha? Ang nigawas na sa mga balita, reporter gikan nimo karon, reporter man sa unang panahon inyong dipensor karon. Unsa may nigawas sa balita, gipapahawa. Matod pa ni Espirido nagtuo siya. Iyang gidudahan, posibleng tinuod, posibleng dili. Gaduda siya na si Congresswoman ang nibabag na matransfer siya sa any assignment in Leyte in the 4th District. Ha? Nung may nigawas sa balita atong panahon na lagi. Nigawas pa. Ay, nanatong lubok kay ibawaan naman gitong dungod. Pero isdog pa nato, yun. Para sakto, partida mga kaigsoon. Isdog pa ginato. Ha? Wala pa tong lubok mga igsoon. Sugod sa pagdaog ninyo in 2010 hangtod sa sa amang lubok. Nagka-eleksyon pa, 2013. Kongresista gyapon ka. Ha? Chief of staff gyapon ninyo ang anti-drug crusader. Pagdaog sa 16 election mga kaigsunan, ha? Kongresista gyapon ka. Mayor na ang crusader. Karon sulti ang lungsod lagi. Ayaw pa makakintaon mo, sulti eh. Ha? Kimatod pa sa inyong mga dipensor, plataforma ninyo, peace and order mga igsoon. Tanan man ang peace and order. In fact, kanang peace and order, dili na naangay gani isulti mga kaigsunan. Kay kana trabaho na, part na sa job description sa usa ka mayor, sa usa ka opisyalis. Di naman makonsider gani mga kaigsunan. Muna'y kabaguhan ninyo. Pero mo lagi, sige lang, ato na lang tagaag pagnaon, tagaag partida mga kaigsunan. Kaya mo rumagod ka na ng ilahang pirming balik-balikon na may lain. Wa may lain. Oh. So sige. Unsa may agi ninyo peace and order? Namalit mo sakyanan. Gipalitan ba ninyo sakyanan mga pulis? Gisuportahan ninyo mga pulis. Okay na. Trabaho man na ninyo isip mayor. Basta sa panahon ni Undo, may drug war. Basta sa panahon ni Undo, tumba. Usa sa dakong drug lord sa Ormoc. Gipangita na atong panahon na si Kerwin Mangigsoon. Dinakpanay dito, dire pang PDEA. Record na. Di man na naaman na sa balita. Bisag saon pa nato Mangigsoon. May balita man ta. Kamo sa inyong record. Kinsa man may. Ang na-report hinon pag umangkon sa inyong kauban diha dipensor. Nadakpan niya abot hain ang mga keso na. Muna mga igsoon. Grabe ka sila makapilabot. Grabe ka sila makatutok sa platforma. Muna makaingon ko, epektibo gyud ang plataporma sa Red Team. Eperte ginilang kaokay mga igsoon. Eperte ginilang kaokay sa plataporma sa Red Team. Okay na okay sila. Kaya kanang ilaha, plataporma, kalambuan, peace and order, kalambuan, peace and order, kalambuan mga kaigsuonan. Na ilang gisigig balik-balik mga igsoon. Mangutana man ang mga tao, nagkalambuan lagi mo. Sige mo kalambuan, ang among tiyan gakutoy manggihapon. Ang mga tao mangutana, kinsa may nilambuan eh. Sige kalambuan lagi ko no, na ako no kalambuan. Ngayon mga ormukanon, sagot.
Mangutan ako ninyo, be. Nilambo ba mo? Nilambo ba ta? Nga nung kutoy, magyapon itong tiyan. Kinsa may nilambo di ane. Wala, sige, kalambuan, mga igsuon. Oh, peace and order. Pag naa ko na peace and order, naa ko no mga peace and order, naidaghan masud ng mga negosyante na oportunidad mga igsoon, ang inyong income mo taas mo saka mga kaigsoon. Nangilingi na po namino. Tay sagod kinsa asam ni dapita yang ipasabot. Nikuot in taon sa bulsa mga kaigsunan ang katong naminaw nila sa turangan kay lagi nagandang po tao na doon na tayo madaan taon sa naguli sila ha. Lingkod, antos tog lingkod ito niya. Sige tag ko sa bulsa. Sige mutaas ko na kung income diri. Nitaas yung income diyan. Sige po ito usap po taon skillet. Wa mo ko kibawon sa naingi po ito. Muna ikaw matuuran. Ha? Muna ikaw matuuran mga igsoon. Ha? Nigi paminaw ang mga tao nagagandhanga din taon si tablado kaya naghuwat po din taon lagi na madala iniguli mga kaigsunan. Sige ko na kalambuan para sa inyuha kunog kaugmaon para dugang kwarta sa inyuhang bulsa. Sige tugot ko din taon naminaw mama ko ikaplite ganili guli kundi ni matagaan dani wali ko ikaplite ale. Ah? Pastilan. Di ba? Dili lagi na magsilbi. Kanang inyong palisiyang pangwarta. Dili pangwarta. Wa ko mingon na kamo ng warta, ha? Pareho na sa wa ko mingon na kamoy ni Suyop, ha? Suyop sa City Hall. Pangwarta sa City Hall. Ah, di ba? Kanang inyong palisiya, makadaot ka na sa mga ormokanon. Itaga na sa bato. Ha? Kanang inyong palisiya na nagsigi mugmahal, itaga na sa bato. Makadaot na sa mga ormokanon. Napailain ay basura. Isunod na ko na. Gamay na kong oras na rin. Di na ni madaliwa. Dagi share na ko about basura. Kadi ta sa to. Kanunod na ko aning basura. Nay sinuwat diri sa usa ka tigbalita sa Ormoc si gi-share na Jun Tarusa. Mahitungod sa usa sa iyang gisuwat, si iyahan kaugalingon. I think si iyahan kaugalingon account. Sa ato pa, entitled siya sa iyang gisuwat. Mahitungod sa new garbage disposal. Privatization. Ayan pa yung pangutana. Has the ODT-dominated LGU started a waste privatization move forward with the new garbage disposal? Matod pa mga kaigsunan, the resolution recommended by Mayor Goma the removal of fees individual group, institution, and companies not owned by Ormoc City to be thrown anywhere sa marag sa maning anong mga kuanan. Okay. Bisaya din mo dining lain. Gi-translate di ay. Say, hindi maging mo pagka-English, ha? Sa basta ni si Google, si Google, si Facebook, mukalit mo lang. Unsa man di ay ng existing ordinansa sa syudad, adunay kausaban. Pangutana, unsay buti pasabot, kaha ni mga resolusyon, nga kanang gikolektang basura sa mga garbage dump truck sa syudad, sa mga establishmento, komersyal o dili, apil mga balay, adunay dugang balayranan gawas sa garbage fee. So, gi-share nila ako. Okay? Ako lang sa kamde po na tungod ning garbage fee.
ato man gisgutan nga kigsunan. Unya, doon ay tubag ani. 9:22 na. Okay. Wait ha. Ako sa taga gamay about sa basura mga kigsunan ha. Doon ay tubag ani ang si tawag na INRO ba na? Environmental sa kami medyo hinay. Kung internet connection rin, kadiyot lang kayo. Okay, tara. Na itubag ang let me see. Environment and Natural Resources Office, Ormoc City. Okay, taga na to yung pagad basahon to kadiyot pangigsoon. Kaya di ay ordinansa i-propose pagpasaka sa bayaranans pagkolekta sa mga basura na ilabay diha sa atuang landfill. Okay? So akong taga arita sa tubag gikan sa INRO. Unya muni ang nakanindot mga igsoon nakita na hinon dire. Okay. Ayan to. Aha. Dilima. Mo ni siya ang okay. Ang tubag sa INRO mga kaigsunan mo ni siya. Namatod pa sayop ang sulti, dira. Okay, nakita ninyo. Matod pa sa Environment and Natural Resources Office, pamina mo. Sayop pa paghubad ni Junta Rosa. Ang atong lakang nga pag-impusar og bayad sa manglabog sa basura sa atong landfill. Okay, sa manglabay. Ang LG Ormoc through ENRO tinuod nga nagdusog proposal didto kang mayor og sa opisina sa atong SP pero para ni sa dagko nga business establishment / lain nga LGU nga maglabay og basura sa atong landfill aron makakolekta na og bayad. So, klaro kay mga kaigsunan napabayran. So bayad, mangolekta na po sila bayad. So kasi kolektahan dagko na business establishments / lain na LGU. So naadi lain na LGU na manglabay sa atoang landfill. Ana ilabay sa kagalingon natong landfill baga kaigsunan. Okay? Klaro, naklaro na. Unya dagko na mga establishment. Kinsa man ni mga dagko na mga establishment? Pabayro na mga kaigsunan. Okay? Aron makakolekta sila bayad. So bayad na sad. Dili ni ang garbage collection nato gamit sa atong sa atong truck sa barangay. LGU facilities and other government offices. Dili kuno ni. So wala dili na tinuod na matod pa ang magpasaka sa garbage fee. Okay? Daghang rason, bla bla bla, gisulti dire, makasukot na sila og 593 pesos per metric tons mangigsoon na moagi. Diri tas katapusan, ako i-highlight karon. Nindot kayo. Tesa, murag di niyo makita no gamay akong padakan. Okay. Matod pa pan tinuod usab nga adunay plano ang INRO sa pag-propose para mo increase pud ang atong collection sa bayad sa basura alang sa mga business establishment gikan sa 45 pesos nga tinuig nga bayad kay dili na kini realistic. Dire lang gyapon sa tubag sa INRO mga kaigsunan sila ni angkon na doon na po din sila proposal na ipasaka ang koleksyon mga kaigsunan sa bayad sa basura kay matod pa dili na realistic.
So naaro di gihapon mga kaigsunan, gituyok lang taan ni mga classmate. Kay dili na kuno realistic mga igsoon. So magpasaka na po sila sa bayranan sa garbage collection sa mga negosyante, mga kaigsunan. Apil na tanan ani, dili na ni dagko lang. So mga gagmay negosyante, apil na kay mubayad man nag garbage fee. Mubayad man na mga kaigsunan. So dugang pas ano na po ni, naningkamot lagi unta, nagnegosyo-negosyo lagi unta para makaginansya. Unsa naman ning naay na mapumbayranan? In line ba ni sa plano mga kaigsunan na i-public-private partnership na sad mga igsoon ang atong basura kay gamiton kuno to waste to energy? Mao ba ni? So karon magpasaka na po kuno mga igsoon, tanan na lang lagi na serbisyo ni ining administrasyong Gomez mga igsoon. Puros ni saka. Tanan na lang gyud ko kabantay mga kaigsunan. Hining administrasyon na Gomez mga igsoon na niingon ipaubos na to tanan ni saka. Karon asa man mapiktuhan ang mga ordinaryong kabos natong mga Ormocanon. Siyempre kung ipasa na nimo sa mga negosyante labi na sa gagmay mga igsoon, ila po nang ipasa ngadto sa mga pumapalit. Mo resulta na sa pagsaka na po sa presyo mga kaigsunan, muna ang rason nganos dakbayan sa Ormoc. Dili og maglisod gyud pagpaubos og presyo. Kay daghan kaayo mo bayranan diha ultimo inyong City Hall nagkakompetensya pa sa patas anay. Munang gipangitaan na to sila line to line from farm to market. Line to line. Sulti kami pila ang bayranan cost sa pag-produce nini mong particular goods hangtod moabot sa manindahay para maklaro. Pilay bayranan sa bagsakan, pilay kolektahonon diya sa merkado para maklaro mga kaigsunan. Sulti ekonomi. Dili sila ka-produce ana. Nga naman makita diya na ultimo City Hall mga igsoon nakigkompetensya sa pagpamahal. So diha lang kani mismo gikoreksyonan pa nila si John Tarusa, di ko na tinuod. O sige. Pero ni support gihapon. Oy do na bitami gihangiyo bitaw. Nabi ta may proposal kay dili naman good realistic. At least ang sa Arwasa mingon sila amo magpa-increase mi kay para for improvement. Pero kini diri sa collection sa basura, dili man realistic. Realistic sinyong kunot. Baba mo kay baog unsang kalisod karon? Unsa pa may mas realistic pa sa kalisod karon nagibati sa ato ang mga kaigsuon ng Ormocanon? Unsa pa may mas realistic sa kalisod karon nagiatubang? Mo na akong giingon, kining maong administrasyong Gomez, Richard ug Lucy mga kaigsuonan kay sila man gyud ang nangulo niini. Dili lagi nahaom sa dakbayan sa Ormoc. Nasuwayan na unom ka tuig na kamoy nagpadagan sa dakbayan. Dili lagi na realistic, maigo, masakitan. Sama ra sa gilot, datos ninyo ang mga Ormocanon. Sama ra sa inyong gilatos, dili gina bisag unsaon yung tuwa diha. Dili gina makaayo sa mga Ormocanon. So nakita na natong pattern, puros gasaka mga kaigsunan. Tanang serbisyo, puros saka, ultimo CR may bayad. Matod pa sa nag-post mga igsoon, mga kopya na. Okay na lang tato sir, kung mabayad. Ang problema, gubaon pa yun, hugaw pa yun kayo. Matod pa sa itong amigong bugoy, gituyo na sir para kana na po isunod sa
public-private partnership. Ikaw mo ba? Tinuod ka na, may tabo ka na ang CRA-PPP? Posible. Posible. Wala imposible ron. Pero ako ang ipasupot sa mga kisudan mo. Mga classmate, ating balik-balikan. Kini de landfill na ilaha. Kining landfill ba? Tanaw, basaha, God. Ako basaw na. Atod pa magpabayad sila. Dili, pwede nga librehon. Rani pirmi. Kay dako pod gasto ang urmok sa pagmanage sa basura sa landfill. Ay, di ara. Nigawas na mga igsoon. Ha? Nigawas na gyud. Nigawas ang ilaga mga kaigsoon na nagtago-tagos lungag. Timan ini ninyong linyaha, ha? Ha? Timan ini ninyong linyahan eh. Mugawas ni mga kaigsoon. Mugawas ni sa exam. Paminaw. Dili pwede nga librehon rani permi. Kay dako pod ang gasto sa urmok sa pag-manage sa basura sa landfill. Sa ato pa alkansi ang urmok. Alkansi. Kung sa tino pa sa bugoy pang depensor lugi. Sumoraning rasuna sa orwasa. Ha? Padung gini sa orwasang rason mga igsoon. Akong padayon nagbasa, ha? Mao nga proposta pinaagi sa Solid Waste Management Board nagam-an og ordinansa aron makasukot ta og 583 pesos per metric ton at 100 or less sa basura nila kada labay. Isa may nagstorya ni. Sige masyag ingon taga proposta. Kunyang yung account kay Environmental and Natural Resources Office. Kinsa man yung tao ni siya eh? Man siya musulti dire. Basta enroll ako no siya. Basta ang head ni mga kigsonan. Ha? Unya, ako naging ipasupot mga kigsonan kay kibalo ko ani. Nakaabot naman ko ni sa Orbok mo. Bago pa ko ani mga kigsonan. Kining landfill mga kigsoon. I don't know ha. Sulti ko ninyo do na babaylain ani diha sa Region 8. Kay kining maong proyekto ha, proyekto ni og Codilla. During ni sa panahon na si Mayor Eric Biboy Codilla ang mayor. Pero wag gyud nang so wag gyud mingon na ay nadi kalambuan. Karon gusto na nang pabayran mga igsoon kwartaho na po. Codilla na mga igsoon. Ngano basa. Aritas basa mga igsoon kay lisod magug kay kita-kita ray magsulti-sulti. Lawere punan mga igsoon. Pareho to sa uban, lawere punan o basa mga kaigsoon. Ang atong basahon, balita mismo sa ilahang mga kaubanan, di ba? Syaro, di mo mutuan na. Padak-an na to, pero syaro, di mo mutuan ng balita. Nakanang maong landfill mga kaigsoon na nagisgutan diha. Proyekto nagkudilya. Basa ta, EV mail. Syaro mo kailag EV mail. December 29, 2012, Ormoc inaugurates sanitary landfill mga kaigsunan. The 32 hectares Ormoc City Eco Waste Center. Pila 32 hektaryas in Green Valley, Masin, the city was inaugurated December 12, Thursday. Okay? 2012, CEC is the local government response to address the waste management properly. The CEC was the material recovery facility and a state-of-the-art sanitary landfill, mga igsoon.
balita mismo sa EV Mail, state-of-the-art landfill kada mga kaigsunan was graced by the city official, government official led by Mayor Eric C. Codilla. A representative of GIZ headed by Deputy Country Director Wolfgang Mullers. The said facility is the first and only one of its kind in the region, mga kaigsunan. Oh. Muna kanang landfill nagiingon na ng Inro na mahal kayo ang paggasto sa syudad. Yes, mahal kayo na. State-of-the-art landfill ka na, mga kaigsunan. In fact, mga kaigsunan, kamatuoran Ultimo Cebu City, mga kaigsunan, why iyang kaugalingong landfill? I don't know sa ubang dagkong syudad. Nagasigig labay dito mga inayawan, mga kaigsunan, ginadili na. Unya, matod pagid mga kaigsunan, the first and the only kind in the region, it is one of the 15 sanitary landfills in the country. Matod pa sa GIZ, mga igsoon. Atong 2012, ako kay ba, napunan na siguro ni karon. Muna kanang landfill naghisgutan sa Inro. Dilya ka na mga kaigsunan na proyekto. Kunya moingon sila na why improvement, nakapahimos na magana sila, maningil na magana sila bayad mga kaigsunan. Kanang gisgutan na ng Inro ninyo diha na landfill, Codilla gipahimo ana. State of the art, balita sa EV Mail, inyong EV Mail. Inyong EV Mail na nagsulti, state of the art facility, sanitary landfill, mga kaigsunan. One of its kind in the region. I don't know na apabaylain na sa region 8. It is one of the 15 sanitary landfill sa tibok nasod. Dapat ma-proud mo na Ormoc. Pero gikalimtan na kay lagi Codilla man. Ang inyo noon duman kana karong sa Inro, I'm sure ang ilang gibandilyo Gomez na. I'm sure ang inyong nahibawan karon sa mga batanon ron, Gomez na. Kay Gomez ra magid ninyo na ilhan, basta doon na lagi mga nindot kunuhay sa Ormoc, mga maayo, makaayo, Gomez ra man yun. Tanang dautan, tanang makadaot sa Ormoc, Codilla na. Karon. Karon. Inro. City Hall man na. Under mo na sa office na mayor. Karon. Mangayo na magbayad. Nakabenepisyo na mo. Pilaman ka proyekto sa Codilla ang inyong nabenepisyo. Orwasa. Orwasa. Karon, landfill, mga igsoon, basura. Sumpa. Unsa? Kanang gihimo na ihawanan ang slaughterhouse, gi-improve, gitukod, gi-repair ni Undo. Kanang slaughterhouse, mga kaigsunan, usapo na. AAA ang accreditation na nasa una. Unya, kanang tulo, mga igsoon, Codilla na. Karon, kanang tulo, mga kaigsunan, gusto na pod sa Gomez na i-privatize, i-public-private partnership, mga igsoon. Wa mo kakita sa pattern? Wa mo kahibaw, wa mo kasabot? Wa mo kita sa pattern unsa na? Mga proyekto sa Codilla, mga kaigsunan, karon giplanuhan sa Gomez administration, i-public-private partnership, ipailam sa langyong kapitalistang negosyante. Unya, mapatulog-tulog ramo diya Ormoc? Tulog-tulog ramo diya gihapon? Tulog lang mo diya, igmatan niyo inyong plaza, privatize na.
Wala tayo kung panahon mga kaigsunan kay alas 9:42 na. Gusto ko mga tulog na, mo break sa ta, mga tulog ta. Kay mo matata ato ning ipadayon alas 6 hangtod sa alas 8 unya sa karong gabi. Gabi naman unya sa buntag. Tagaan ta mo anak para magunahuna mo. Ha? Para makasabot or para mahinumdo mo niya na mo mga projeka. Kita ninyong pattern? Kita ninyong pattern? Tanan nagipaning kamutan sa Codilla mga igsoon. Ako ni ambot lang kaninyo pero mo ni ako. Ang akong nakita tanan nagipaning kamutan sa Codilla from Orwasa, landfill, basura, slaughterhouse mga igsoon, musay una mga kaigsunan nagiplanuhan sa kasamtangang Gomez administration Lucy and Richard na ipailawom sa public-private partnership mga classmate, mga ka-best home. Unsa ni gituyo para mapapas, para mawagtang sa unahuna sa tao mga igsoon ang mga nabuhat sa Codilla. I don't know. Kamoy hukom diha. Ako ra nang ihatag ninyo mga kaigsunan, mga classmate, mga ka-best home. Hunana ninyo ni katulog ninyo karon. Nya ugma puhon atong ipadayon ni balik ko na to tapos ipadayon na to di apay taripa sa City Health wa pa na to madayon na. Ugma lang na ni. So paningkamuti i-share ninyo sa pinakalapad na maabot ang ato ang mga programa. Tanang suok sa social media diha sa Dakbayan sa Ormoc ipaiba i-share ang atong programa. May na lang daghan na makibalo niini. Mo kibalo ganyan na, di ba? Or nakalimot siguro. Kanang landfill. Codilla kana mga kaigsunan. I don't know napabay laing landfill diha. State of the art. Kinsay gabalita? EV mail na mga kaigsunan. Ako ipaubos kay base magtuo mo dili na EV mail. EV mail ang nagbalita. Syaro di mo moto EV mail. Muna mga kaigsunan. Mga bitaw ako personal. Ako ning personal mga kaigsunan na kinahanglan na to tagaan og tsansa na kining nabuhat og mabuhat pa sa Codilla mapaybaw sa pinakataas, pinakalapad na mga Ormocanon. Tungod kay very unfair ang nahitabo karon nila mga igsoon. Bisag unsa inyong desisyon sa Mayo 9. Unfair kayo. Gidukdo, giduot, gustong pisaton, gustong pakalimtan sa mga Ormocanon ang nabuhat nila diha sa Dakbayan sa Ormoc. Matod pa ni Sweet Sour, in fairness sa mga Codilla, they are silent and not bragging of their admirable accomplishments in comparison with aning ador nga bragging kayo sa wala paylos agi just saying mo na mga kaigsunan mo na diha matod brang Brad Ed lahi naman ni Brad ODT gikan ni Red Spartan unsa ni meaning sa ODT Red Ormoc privatization thing. Klaro na para mapatas ang istorya. Lisod magkayo. So muna mga kaigsunan, di rin ang takutob. O niya, ang atong numero, so dagharaban ng text in town, ugma na nako basahon ha. Ugma na nako sa buntag, alas 6 hangtod sa alas 8. O niya, katong dili maka-live, sus pagdaghan, o niya, dili maka-live, arena sa gabi na pod. Okay? Okay? Kaya nga itong oras alas 9:47 na mga kaigsunan. Sa muka ba na niya si Roy? Papaulian na
papalian na nato sa ilaha. Taas pa kay tag diskusyon no, wa pa kita katunga mga kaigsunan. Oh, wa pa ang saan ni ang taripa sa City Health. Ugma pohon i-discuss nato ang taripa sa City Health mga igsoon. Manamilit na lang ko, daghang salamat gayod sa inyong makanunayon na pagsuporta mga igsoon, pagkuyog ka nato. Salamat gyud kayo, salamat. Mag-abot ta alas 6 hangtod sa alas 8 ugma pohon diri lang sa Best on Radio. Daghang salamat. Ubos ang kalagad, manamilit may gabi, and glory be to God. Dalay ko na Diyos, labaw sa tanan. You must forgive. Long live the resistance. Long live Ormoc mga igsoon. The way they used Viva la resistencia. Cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's Long live not Ormoc, bring long live the Ormoc. past back anymore. Again, para sa mga donation, mora gyapon 0970-192-0650. For donation, 0970-192-0650, GCash mga igsoon. Salamat. Keep track of the bad. Though you knew I never really loved her. No. Didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. I must forgive you, and you must forgive me too. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. But one thing that I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past back anymore. Two old friends.